singkot na kaya. Nyigig ka lang kaya kita. Ngayon ko maya dito. Yung La! Kami nag-business ka, nagpiling ka man tan. Sika may tinugin, sika may Christmas. pinagpiling ka mo ito. Napiling na kami. Ang nakabagtutubras. Sabangsin kaya kami, Christmas ka. May kumpara pa ang ipon mo na eh. Nakagawa ka lang kapag ipon mo. Apay no, awang makan mo, patatangipan mo, ngalingalingaan mo. Nagpayaman natin, Bes. Apay ah. May gold nipon na. Isang dati may isa pa nito. Araw. Kore lang, tigpag-tigong ka. Hindi mo sumutan ah, napakay ka, sumarunong ka, sige ah. Kanya, tingnan mo nga intention na eh. Ayan, ni Jericho. Hindi ko kaya tanggapin. Sisiwe. Ang salang agaraw. Ang salang. Kalkalpas na laro, simsiwitin. Ang salang tayo tayo. Pagsalaan tayo langan. Maulawak Mildred! Maulaw ka. Kore si kami, maulaw kami dito. Naula ko na ang tayo. Hamba abang lumat ni Sir. Ayan, may nga ilong asong para kini Jericho. Kaya ti palayaw mo. Ha? Lagi ko lang Duling Vargas. Apa na duling? Amo ti duling. Ang duling suna nakalisa di may isa. Balag. Balag ada si Ewan nag anyo amot ang kita ti mata. Ti duling agsabat suna kag ligsay. Hindi ko kaya tanggapin. Ano ka na natin? Amo aja, ati kang muklay, nagwapo ka. Kayo nag-uuyaw kayo pero ang lumat amot ti iyo uyawin nyo. Ano ti palayo nga po ni Jericho? Ha? Duling Vargas ka mo. Jericho na ganawan. Jericho. Ano ti palayo na po? Ay nasa balyan yun hanga po ang duling. Balag Vargas. Wala kami dyan! Ah, sinadyan tayo. Ay, taga Vargas. Taga Vargas, kaya Balag Vargas. Mali kayo, hanga duling. Nag-uuyaw kayo, kabali ito uyaw. Ni Jericho. Oh, ni Jericho. Panal. Naglawa ti paglandingan na niya. Panal. Ito man. Tumawa ka. Sa. Ayan, pakakabang. Umahapit ka man, Vargas. Kalaisip ang mata. Ulawan. Kalimutan na yun ang makaamo kayo na. May babak analasa. May babak pero aliyan tayo. Anak ni Gasan Ton. Ron. Jericho, pagkapakan ang pangungong. Arang-raang nakati, siya sino man nasabong. May gabot ng lugarin.
kutika, outcome. May natagis yan, may natay. Nagwapo ni Vargas. Ako ka di ko Aday. adi sini mga bulbuyan yan di sini mga na. Ani ko ajay, Lord of the Rings. What Lord of the Ay nasikat aja nga ako, may isang karakter jay. Best! Matala ka ba? Oh, Miss Miguel. Nakuha mo ba ni Vargas? Tuwang nakita mo. Agak kalding ka pa. May mga ako. Agak pugot ka pa. Kailangan. Balot! Agad balot ka man. Ayan. Palakpakan tayo ako ni Vargas. Ni Jericho. Oh. Daman ko mararamdaman. Nga, nag-ugas na mo di, pitak mo, kasaknukan. Lain na, damdamatan, makaturo ka. Balikid di kwanan. Mas nakamaanuang nga nag-ugas sa pitak mo. Ayan, kadapi nag-request dito. Yan. Imulmula. Imulmula. Wag nga Sa palidingan ko, imulmula. Nga dyan. Imulmula. Dumagang ka man, mamay. Ayan, ti klase ti bukol ti imulmulam. Utong. Otong. Anya nga utong di pink, wino di brown, wino di black. Tarong-tarong! Wait. Ha? Ay, tarong nga bukol ti kaya na nga imula. At kinangkal. Si ay mamay. Masigang nga bukol. Aw ma. Masili nga bukol, adaya ka nabaga aming nga bukol. Bago mo imula. O sige. Ate na po di bukal nga request yo. Yan, para medyo makita na tayo. Lima ka lang ako. Kasi yan na yan. Ay, sa awa mga kuwa, Vargas. May ganito, ito na kami sa akin. Di ba ka may ganun ko? Apay na ito'y babae, ukol lang manakot sa ibagara ng mga silinan. Meron pa yan. Abi ka tayo Vargas na magaga. Ay kaman to, Vargas. Di ka nito may kaglisa. Vargas may kadito. Ita, damagang ka. Ay na, ka masyado dumdumog. Gusto na til mo dati doon. Di ka toy. Kapit ang tiltil. Napanamay ang lubong. Ay gaton, Pinagganawat ako siguro alien. Napanamay. nag-uyaw ka nga talaga. Ano ba? Ang kaigilawak laan. Ay ka. Vargas! Nasilang ka ng tukal. Why? Ah! Alam mo mate. Apay na silang ukol mo. Alam mo mate. Ipakita man. Siringan man, bes. Ipakita. Guri ka, siringot. Ay kan, siringot. Ayun, akong kapag umay ka dito. Itami lang, may bagbang na silang. Nen, siripon na ano, adi ko nen. Dansang di kang ano na silang malaang. Mo kikitaanan. Kas nakastoy maladyo ukol na eh. Ay, sorry. Ay, so, manag silang. Atoy. Pati silang. Nang kagdong bumaw. Apa yan? Ay na, malusok ta na. Barukong. Malsok, tabarukong ko. Ay, mga po. Ay na, mamati na kayo bagbagay mo na sila. Isanaw.
Gawi tayo dyan balay. One. At tayo ba agad ka na silang. Ito nga makakata. Ang Amires. Kaya nakakatawa ko lang katawa. Katawa. Ang kamang mati mati uni na. Mabagbag Madam daw, high blood ka. Ano mo mate? Nga. Nga silang di magbagana, kanayon na silang dagita babae ko, nakakalain di magbagana silang. Ay na, napanagarot, kitaag nung na silang ata. Oh. O di na pala dyan CR. Napakadisina. Napay CR. Tata. Ay na, naglabusak. Naglabos ka. Uon, pakitagar nung na silang ata. Naglabusak pa'y manan. Uon, kami katkata. Tata ka. Naglabusak pa'y manan. Oh. Ay na, may sapay, naglabusak pa'y manan. Ang pinakadumag yung Ay labos na, alangan. Pati atang ang iwat, mga COVID pa'y mo. Kadapis na sa agaw. Patata. Uon, di nakalabos ako. Sila ko man nakapampersan. Wala naman. Tata ka. Kinuha ka, nagkayangak. Kinitam. Di kinuha ating imong may sakanawan. Pinislimaw. Ay na. Nakan, nagsamot. Nagsama. Di kinita ka ikan nigid. Hamang na silang. Haan. Uon. Ingko mali ka nigid na imakon. Oh. Ay na. Nagsamok manan. Ay na, samok na. Ay na. Apa. Wata ko. Hamang na silang. Ay na, pag-amam nga, ay bukap nga, ingkayang ko pa'y manan. Kinitam na. Kinita, uraling kungas na. Nagsilungan. Ano man ka? Makapalabog ka. Kung una ka mga katawa. Dahil naman, ikanda kang kiwing, bawa kang katawa. Bakit ka katawa? Ano seryoso? Seryoso pa na. Seryoso pa lang. Basta, magkatawa ka, iba kami magkatawa ka, ikatamatan na. Lapit ka na kasta. Panal. Eh, di nakakaya ako. Ingkal ko nga siyay. Nagsilungan. Aamang na silang. Ay na, pag-amang nga eh. Ay, katulong me. Ay, Imulag. umunag. Ang ngayon nakalakata nga si Ar. Ay na, tigigtot-ton. Nalipit ko atang ukol ko. Kasjay mo. Nalipit ko Siyempre, kita nga, ikamakata kita agno na siliman lang. Nagsilangan. Manang, sumbilang, dinalipit. Buhay ka, ang pitik mo. Magkatawang ko rapit. Ang kailang akin na talaga. Bon. Sibilangan. Bon, ejay mo mamuan ti ukol, no, subilang, no, lipitam. Siguro, dagito'y babae, kanay lipitan nyo tayo, lalakay yun ah. Ang karahit na nga ako. Pusyalan. Suna, subilaw. Bon. Sungaan ko. Nagkatawa ka. Nasilang na pluruwaksan siguro. Okay, at katawakan. Kasaan? Kaya daunin naman ti kakatawa ma. Pagpaparaw mo ti katawa na. Sika, leader. Di ba lang? Nuna silang jay bukel, ukol ko daytan. Wedding na. Nuna tagal jay bukel, ay nung daytan. Nuna silang jay bukel, kamatis daytan. Nuna talong jay bukel. Nuna, agoy ka. Agoy ka. Yan ang tigas jay. Nuna kulog di bukal. Anya ka sa naw. Iba ka. Ang kaseti kulog. Ano? Kapit mo pa lang ngay. Kaseti ang kulog. Kulog. Naghato mo ang kulog ako. Nakatidog mo kulog. Pili ka ba? Kaya mo ma, nakatibog di kanya. Nung nagkulog. Jay bukel. Inyong jay ka. Inyong. Nakakabuisit. Pag siguro ilulog di ba? Ay, ano, basta di pinagkulog. Ilulog na. Wan, basta di pinagkulog. Basta? Wan ah. Ako nagbabamo. Ay, nakasa. No, kasta kami nag-aji bola na. Ang bimbinggo ang kasay. Pagasgay. Wala. Noon. Sa balin sa ipapampanungot ko. Kasi, noon na kulog. Jay bukel. Itong bayda. Noon na puti. Jay bukel. Nagkutay mo, nagkutay di bukal. Anya day. Jericho. Ako napanang na planeta. Ano ba ka? Ito naman titiso. Jigo na. Sigo. Jericho. No? No, nagkuti Jay Bukel. Nung nagkutay di bukal. Jericho. Ano? Suna. Ano yung bagbagayo mamay? No, nagkuti Jay Bukel. Madi. Amade. Sa bali. Kapay sikog katagos. Kasi karamidong bawag sikog. Anya. No, nagkuti Jay Bukel. Makatugtugtog. Sinaman man. Gamamat. No, nagkuti Jay Bukel. Makatugtugtog.
One. Nakita na atay nga rupay. Itlog. Bugok. Itlog. Ang tinitlog. Damagan nyo. Mama ti itlog tatang. Nangina ti itlog ka no tatanggal. Ukso isa. Otsong. Ay na. EJ Rosales. Kanyami, EJ Rosales. Manaw. Ay na. Tagwa 150 lang ti itlog ni Jai. 150. Hmm. 1.50. One. 150. 150. Kasi Jai. Kapre nga. Maminsan tatlo. Dos pa eh. Ako na itlog ata. Ayan. Itlog alutiin. Itlog pugaw. Hindi nang tupak-tupak ka na eh. Kasi dyan. Ay, umay ka dito ibang gas. Barkas na katoy. Magmayat ka ng mga kitkita at tinastaw. Abaya. Ay na, nagmong masikuga. Alam ko. Pag-inaw ka sa. Nagkakita at tinastaw eh. Ay na po. Sabi na ko ba, ano ba araw pa ang langka. Nagsubi-subi at ako na. Ato, yaging ganta pa dapat subi-subi na. Pwede yung bagan. Panal. Lagi ko pagkatan itlog. Tagwa 150 ajay. Nagawa 150. Ron. Pinaglaka mo. Talaka ta itlog pugar na ajay. Pero umina ata no ikaptikulanit na. Wala na eh. Quick. Ay, kasi dyan, 151. Madipat ah. Anya ay. Sa nga pulo, ano yung talulaan. Ay talo na. Ano yung balik? Pwede ka tawag, aga may klima na. Ano balik na? Kan sa kupit mo. So, noong puraw na itlog nagsasais na. Tawag siya. Ay naman siya. Nagitan. Noong nalapag ang mga itlog malatay ka. Noong batik na itlog. Paboray ka na makamansya. No, batik ang itlog niya dyan. Batik. Iklog pugo. Nanago kayong ginamag din ay ng ato yung nakasumba na kanilay na. Noong batik nga itlog. No, bangking na itlog niya dyan. Gulengay. Siya, daita ko nung Balay kayo ang aduling suna, balag ko na karudan. Abay, no, bangking, di pa nagkipag nagdulingan. Ginaman, tumitamang kanya. Ano atoy ko naman? Mano atoy? Ah, Ang aduling. ano atoy? Buwa. Hello! Mati na talaga parang kitam. Natay manaw. Hindi ba? Nalaing magkikita natin ang Subay Ay na. Yan lang. No, bangking nga itlog. No, bangking nga itlog. Ulat. Aan? Kanahin yung asar. No, bangking nga itlog. Bungaw tayo ka. Umaw-umaw. Pamalatan. Puro mga itlog na. Ay, puro mga itlog. Puro nga. Buong matata. Buong. Bon. Naku, saan mo ako yun? Ang buong na atoy na eh. Nagdamot. Talaga nagpakawalang na eh. Mayata na Patay na. Ersan. Bon. Panan. No, puraw nga buong. Uban tayo ka. Ubat. No, nyatan. Nalamoy ka buong. Nahakoy tayo ka. No, naunak nga buong. Naibanday ka. No, nakulot nga buong. Nung nakakulot nga buot nga day. Hormot. Nung nakulot or mautan. Ate, bas-bas Ang ormot. Ay na. Gure ka man. Ang kita man ti kulot dito. Kulot. Awan mo makita nga kulot. Alam nga man. Ibagam nga ata nga buhok mo. Kunyari ata kulot dita. Ading. Ata buhok mo. Ormot ko ng garaw. Wala ka, baka sumbaw. Ang nakasay. No, nagkulot nga buhok. Nung nagkulot nga buok, Ika. Kinki aday. Ang nga kulot. nalain na tayo, ita ano. No, nagkulot nga buhok. Natural day ka. Apa naman? Timanilatan. Maganda timanan. Wala asan. Mane. Kaya mo walang timanay. Wan. Kanya klase nga manay. Pabubutag. Labos. Pabubutag. Labos yung manay. Sunog kayo nga, per ang ipon mo. Kaan ka nga kaan tilabos nga mane. Apa naman? Papalamalan nga eh. Ano to? May ito eh. May kan. Nay, tayaan nyo, uwi kayo nga ito, nay. Parang bigat kalagan nyo. May ganito eh.
nagburas kami ti manay. Isapli-sapli mi ata nga manay. Apa yan? Oh, kaya lumabaga. Ayukot ka mga ayuk. Pinakapangangkat yan nagagarang naman eh. Una. Anya naman na. Naimas. Nasaan mo imas na? Sa mate. Walang kasyo ata. Wala, di ka buras nga manay. Nasamit niya talaga. Wala, nang payo ang pinaluto. Adi ka di rin nagpranak na pay. Wan. Datanig ipon na di rin nagpranak. Kapanan. No money nga bubuksilan. Lumani nga bukbuksinan. Ay na, ato iti amaw. Ato iti kaimasan ti luto ti manay. Nya. Apay kunam. Apa yan? Apay kunam ah. Apay kunam. Apay. Kunam. Kunat. Apay kunam. Kunam. Apay kunam. Apay. Apay kunam. Gawin ata nga manay. No, inalam ata nga manay. Bon. No, inungap mo ata nga manay. Umapam. Wag. Ay na, ore nagbasa-basa. Agbasa-basa. Naiwas sa ating nga manay. Mas lalo ating matuttudo. Kahit keto ang kanan. Merimeryendaan. Manay. Ay na, mas lalo ti Rabi eh. Nagbuy-buya. Adi bukbuksinan. No, maninga bubuk sila ilalambong day ka. No, maninga naringan. Lumani nga na rin. Anya day. Manisisra ka kanya. Apa siya karangi kita mo matsuna. Mas lalong inatawaan lang ka. Kinita lang ka. Keras man sama. Agoy uyaw mo, di kinita na, sa balik di isip na. Sabali isan na. Di kinita na ka. Diyos ko Lord. Baglaan na ka ang ginawon. Kaya na nagminawa kawanan. Kapanan. No, maninga naringan. Anya di mani nga narino. Wow. Nakalunod. Mali! Kasi aday. Nakalinat ka mo di malay. No, maninga naringan. Naggapo beach day. Nagkapubit. Kuwan ata yung mali kaming inalang ijay agno. Ay na, napanjay beach. At nagjay kadaratan. Ayan. Juan. Palakpakan tayo ako ni Vargas. Akuray ka, tayo tulog na ka. Ayun na ako. Basta, nakalala may ang pinubago. Basta. Apay tayo tulog na pa. Straight, nag-straight ka. Video ikaw. Close your eyes. Close your eyes. Makita lang ang tingnan.